Nilinaw ng DOH-7 na hindi sa pilitan kundi voluntary lang sa mga doctors to the Barrios na gustong makatulong at magbigay ng serbisyo sa tumataas na kaso ng COVID-19 sa lungsod ng Cebu, lalo na sa mga pribadong ospital na nangangailangan ng kanilang tulong. Si Femari Dumabok nakatutok. Help out in this current pandemic, pwede ra gyud nga voluntary nga mosugot ka. Kini ang giklaro ni Dr. Mary Jean Loreche ang tigpamaba sa DOH-7 atol sa virtual press conference kagahapon sa hapon. Dugang ni Loreche nga gipangandaman sa ahensya ang mga gikinahanglan sa maong mga doktor gikan sa transportasyon, accommodation ug uban pang panginahanglanon og seguridad sa DTTB nga mopiling mo serbisyo sa mga tambalanan sa Cebu City. I think it's really time for us to look into this and to have that paradigm shift. Pero with this pandemic also, it has shown us that there is still more to do for our healthcare system, both in the private and in the public sector. Tubag kini ni Loreche sa gipagawas nga joint position paper sa Doctors to the Barrios sa Region 6 ug 7 pagkwestiyon sa kamanduan nga i-pull out sila sa gipang-alagaran nga mga munisipyo, ilabi na sa gitawag og geographically isolated and disadvantaged areas. Dugang punto sa DTTB nga way insakto nga pagpahibalo og konsultasyon kanila ug sa mga stakeholders. Gipasabot ni Loreche nga ang mga DTTB ang idugang sa mga pribadong tambalanan sa Cebu City nga nipadala og letter request sa DOH nga nagkinahanglan sila og dugang personnel. Gani netong Biyernes lang nipadala ang DOH og kapin sa usa ka gatos ka mga nurse sa mga private hospital. Kung ang ating mga frontliner doctors ay maging confirmed PCR positive, o kaya naman maging symptomatic sila, mandatory po kasi talaga 14 days quarantine sila. So ngayon, tanggalin mo yung ilang doktor dyan kasi i-quarantinas natin sila. So kailangan natin ng augmentation. Ang DOH-7 ang adunay 15 ka mga sulathangyo nga gikan sa pribadong tambalanan nga nagkinahanglan og mga doktor. Uban ni Cleo Fer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak.